Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Tristan, 33 anyos. May asawa og duha ka mga anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa tagiya sa among giabangan karon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang nakadesisyon mi nga magtiayon nga maglain mig amo o dili na mo tipon sa iyang ginikanan. Bahala nagmangabang kami. Ingon niini ang mga panghitabo. Day, duha na magid kabuk ang atong anak. Mas maitingali nga maglain na lang tag-ato. Bahalag mangabang lang tag kaysa mo tipon ta nilang mama nimo dinhi. Oh, sige dong. Okay sad ko anak. Total, giumintuhanan sa mga akong sweldo. Kaya ra magid nato ba sa atong sweldo? Mag-igistorya tang papa nimo karon di siya malain. Kung unsa may nakabot ninyong desisyon, okay ra. Kaya ang tinuod pod, naglibog sa kog asa ibutang ning manghod nimo, Jessa, inigpanganak ka na. Unsaong nagpamabdos magsayo, unya sa kong tanaw, murag wa pa gyud sila kaya nga maglain og ila siyang uyab. Maulagi pa. Oh, sila na lang unyay pulis sa mong kwarto. Inigpahawa na mo pa. Na sige. Sultihi lang unya mi kung asa mo mga bangkay aron makabisita pod bis mama nimo. Sige pa. Two months advance o 1 month deposit. So bali 15,000 tanan tino. Kay 5K man ang binuwan. Oday. Darati oh. Okay, salamat. Pero sa dili pa, permahi una ning kontrata. Minimum of 1 year stay ni ha. Kung mahuman na ang usa ka tuig, unya padayon gihapon mong mangabang, mag-renew na sadta sa atong contract. Sige te. Unya mahal, okay ra ka dinhi? Okay ra kayo mahal. Uy, napahimutan kita og klaro. Bisan tuod dili kayo ni dako, pero paiko ra nato. Kay pumasad kita mga butang baya. Ay kabalaka. Uhon makapalit ra tag atong bahay og yuta. Iampo na to na mahal. Mahal pagmata. Mahal. Ano naman? Mara magnetaos kawas. Ha? Dili ako nabigay na ako'y nadunggan. Ay pagsaba. Di akong lilion din sa bintana. Sige. Uy! Kawatan ay! Hoy! Oh. Hoy! Kawatan! Ay salamat in taon nga nakit-an dayon ni Mudong. Lagit ang akong asawa magud may una nakabantay nga murag dunay tunog sa gawas. Kunya saba kay mga ero. O nga iya kong gipukaw. Timing kayo pagsusi na ako din sa bintana. Timing kayo. Do ka mga tao padung lungkabon ang inyong bintana. Daan pagid ko. Nakadungog sa bita ko nga saba kaayo ang ero. Sa sunod, mag-amping na lang kita ini kay delikado kung mamalik pa to din eh. Swerte lang sad sila kay CCTV din eh. Nakita ba ni Mudong ang ilang dagway? Wala ko maklaro eh. Ngit-ngit kayo. Ay, sige lang. Ugma dayon magpalit ko og CCTV dinhi sa amo. Akong pabutangan, unya padungagan ko ning suga dinhi sa gawas aron hayag. Mas maayo pati. Recorded by X Thunder Gaming. Bago pa gani ming nagpuyo sa mong giabangan, bati dayon kayong panghitabo ang misugat namo. Pero may nalang gani kay muutan ang among landlady. Ang nakaayo sad kay dili ra kay layo ang bahay sa tagiya sa among giabangan. So magkinaunsa,
makasyagit dayon mi ug tabang kung doon na may daotang mahitabo. So kada to, nagpatao dayon og CCTV ang tag-iya sa bahay, sa gawas ilang bahay. Nga mahimong pwedeng kasudlan sa mga kawatan, pananglit, doon na sa imo suway ug balik. O gunya, Dong, nakabantay ko ba? Nga ang usa nila ka CCTV, nalagi na din mag-atubang sa tungsod. Wa naman hinuntay privacy, ani eh. mo ba day? Pila na gyud na kaadlaw ay. Anha raon tanan nila atubang sa ilang agianan. Uy, dili tungod dinhi sa atong pultahan kay makita man hinunta dinhi sa sud. Sige na day. Pakikistorya na ako ang tag-iya. Ay, mao ba? Ay, pasensya kaayo. Unsaon, basta naa na siya ma-detect nga lihok god, mulihok sa na siyang iya. Naara man na sa settings te. Pwede ra tingali ng i-off. Nala, sige. Akong sultihan akong anak. Kay siya may kamao, ana. Sige te, salamat. Day, hapit na malitam usa ka tuig sa atong ibangan, no? Day, inig usa ka tuig ba? Mamalhin ta? Asa man sa tabalhin dong? Kinumdum ka sa kong iyaan nga naay yuta nga gipaulian? Kanang gidatadatahan nimo hangtod ron? Kuan, gipahinahinayan man ako tukod og bahay. Awa pag hinahinoon mahuman pero pwede ra ko mapuy-an dayon. Mao ba dong? Kanindot ko anang balita ah. Kung mauna, pwede na tamo rin sa atong kontrata dinhi uy. O day, Ay, may rasad uy. Kaysa tinuod lang dong no. Nagkadugay ba? Di naman ko komportable gyud dinhi uy. nga naman. Di ba, gibatlong naman nung tanan ni mong tag-iya nga ang ilang CCTV ba? Dili unta ipatubang dinhi sa ato. Pero nakabantay ko dong ba? Basta wa ka dinhi sa bahay ba? Ang ilang CCTV, nagatubang na sa balik dinhi sa pultahan. Mao ba? Sige lang. Atong istoryahan ang tag-iharon nga dili ta mo renew sa kontrata nato. Sige dong. Napa man may duha ka buwan din hiti, di na lang may muhatag nimo ha. Kay naman may 2 months advance nimo. Oday. Pero ni uminto na baya ko ron. Imbes 5K, nahimo na ning 7,500 ang akong paabang. Unya kay naa pa man mo'y duha ka buwan, mupuno na lang muna ko og 5K. Ha? Unsa te? Ala, time pa sa ti. Wama na sa tong kontrata, uy. Pero ako may tag-iya. Natural, ako mo'y magbuot sa terms. Na ako'y katungod nga mo uminto, kay ako may tag-iya. Nangabang raman mo. Te. Mas misamot hinuon nga gusto na gid ming mopahawa tungod sa dili masabtan nga kinaiya sa tag-iya sa bahay nga among yabangan sa akong asawa. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Gusto ba nga muuminto siya sa abang bisag wa ni makabutang sa among gipirmahan nga kontrata? Ikaduhang pangutana. Nahibaw mi siya'y tag-iya sa bahay nga among yabangan. Pero unsa may katungod namo isip renters nga mibayad og tarong. Pero wa mi pahibaw nga ang presyo sa renta kay subject to change di ay. Unsa may purpose sa among gipirmahan nga kontrata? Kung wa man di masuwat ang tanang terms between sa owner o sa renter. Ikatulo nga pangutana. Ibutang ta nga naagid siya katungod nga muuminto. Pero dili ba dako ra kaayo ang 2,500 nga uminto sa abang? Ikaw pa to katapusan. Kining ilang CCTV, pirming mag-atubang sa among pultahan. Hinungdan nga, wa na hinuon mi privacy sa sud kay makita man gid mi sa sud. Doon na ba mi pwedeng ireklamo ana? Doon na ba sila'y kalapasan sa balaod ana? Invading privacy naman god. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tristan.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og hello guys, ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Of course, sa mga pangutanang medical das Dr. Obra. Pero sa mga pangutana kabahin sa inyong love life, emotional nga mga problemas, ato ang karelasyon, kapikas, ang gi-ghosting na din ha, ang gi-block ay to mo. Pero sige lang, ato ng pagasuryaan, paggahisgutan, ipadadayon inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase, lain-laing pamaagi kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat diri namo. Kompletuha lang yun guys ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema. Sa mga mupada through Facebook, muhangyo jud ko ug mangayo ko gamayng pasensya ug pagsabot nga di mi pwede makatubag anang inyong mga pangutana if inyong ipada sa amo ang personal nga Facebook account. Muhangyo mi nga palihog ipada didto sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Okay? So adto ipada, no? Adto ipada didto sa Face Official Writers Page na to, ha? Or sa email na to, pwede ra gyud na ninyo mapada didto. Okay? Muna, ha? So, anyway, grateful kayo mi sa tanan nga mupad ni padana pud sa ilahang suwat, ay lang taon mo pang luod, wa ta kabaw ugma, sunod semana, inyo nang suwat ang ato ang mahimuan, no? Madungog sa kahanginan, kay nahimuan nagdrama. Big shout out, big thank you, no? And very grateful gyud sa ato ang mga writers, sa ato ang program director, sa ato ang tech group, spinners, no? Ato mga lineman, sa tanan natong mga artista sa kahanginan nga mo'y naghatag og kinabuhi sa inyohang mga gipada nga mga suwat, no? Grateful pod ta sa station tungod kay sa pipila na katuig, no, sa RMN labi na sa DYHP. Padayon ra gyud ning ato ang programa. Lahi ra gyud kaayo and naabot na tag dis-adis akay. Dili ra man gyud sa radyo nato mapaminaw ang ato ang programa. Mapaminaw nato sa Facebook account ug sa ato apong YouTube accounts. Okay? And so, ato ang letter sender karong adlaw guys. Punto legal from Cebu City si Tristan. 33 years old, duha ni iyahang anak unya naani sila'y mga problema or nagsugod ni katong naglahi na sila, no? Unsa ni? Kana naay naglahi na sila unya diha sila nagka problema sa ilahang giabangan, no? Kay medyo pagbalhin nila murang di man kaayo nindot ang ning sugat nila. So una ni pangutana kay nag-abang sila unya nagka-problema lagi to, no, sa ato ang napaminaw nga drama ganina, ganahan na lang sila mopahawa. Ilahang unang pangutana, husto ba nga muuminto siya sa abang bisag wala ni nakabutang sa among gipirmahan nga kontrata? Okay, two ways ni siya. Kung way nakabutang sa kontrata for the duration sa inyuhang kontrata, fixed good na ang abangan ninyo, no? Di gyud na ingon nga kay abi 3 years nya wa may nakabutang nga mo eskalita nya nakabutang man din ha nga mao ni abangan nato. So kay mo ni nga period sumuna inyuhang abangan, dili na siya mo increase kung unless mag-renew mo sa kontrata. Makasabot ta ana kay kung mag-renew ta sa kontrata, bag-o naman pwede man ta makaputang og bag-ong mga terms and conditions sa new contract kanang i-renew. Pero kung wala mo'y escalation clause manggoy tawag ana, ug way escalation clause sa contract, then it means fixed ang period sa abang, no, for the rest of that period. Okay, so dili pwede mausab. Ikaduhang pangutana, nahibaw mi siya'y tag-iya sa balay nga among giabangan. Pero unsa may katungod namo isip renters nga nibayad og tarong pero wala mi pahibaw nga ang presyo sa renta kay subject to change di ay unsa may purpose among gipirmahan nga kontrata kung wa man di ay masuwat ang tanang terms between the owner ug renter. Sayop na ha kay ang contract sakto ka. The contract is the one that will govern. Ug unsa ang mga terms and conditions nga naa didto, mao gyud na ang nakabutang ug way escalation clause, it means fixed ang abang for that entire period.
No? So if the contract says ang rent will be for 3 years, ang abang will be 20,000 monthly, it means to say nga for the whole 3 years, 20,000 gud ang abang. Di na niya pwede increasean kay wa man sa kontrata. Wa man. Contract is meeting of minds, no? Unya, wa man ta. Nagsabot man ta fix nga 23 years. Wa man unless na nakabutang na escalation clause, wala gani then fixed ang period, fixed pod ang abangan. No, dili niya pwede iingon nga ay mag-increase ko, ay dungagan ta ni dili. Nakapirma ganita mo na ato ang kasabutan, okay? Ikatulo, ibutang ta nga naagyud siya katungod nga muuminto pero dili ba dako ra kaayo ang 25 nga ang 25 nga uminto sa abang? Well, depende. It's usually mga 3 to 5% increase is acceptable, no? Nga uminto in every year. Pero provided pod nga sakto pod ang mga serbisyo. So dili naton tan-awon na under the law. So tan-awa inyong abang pero dili gyud siya sakto kung there is no escalation clause in the contract na pirmahan man meeting of minds like I said. Ikaw pa tog katapusang pangutana kining ilang CCTV pirming mag-atubang sa among pultahan. Hidungnan nga wala na hinom mi privacy sa sud kay makita man gyud mi sa sud. Do na ba mi pwedeng ireklamo ana? Do na ba siya'y kalapasan sa balaod ana? Invading privacy man good. And yes, pwede kang mo reklamo because you have the right to privacy. Dili pwede nga wala mo'y privacy dinha sa inyong pagpamuyo as husband and wife. So pwede na nimong mareklamo so diahi lang sa ang imuhang landlord, ang landlady or ang owner nga dili pwedeng nga ang CCTV musud sa balay or makita mo sa sud. The purpose of the CCTV is to secure the premises outside, no? Dili pwede nga hasta sa sulod maapil mo, okay? Right to privacy, guys, no? Privacy of our homes. Even if sila tag-iya the fact nga ning abang ka, you should be accorded that right to privacy. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.